Yo, what is up mga karong turn? Karon, limpyo na sa tag shoes, no? Tara, mao ni atong limpyuhan karong adlaw. Gisaligan ta sa ato ang kuha ni sa atong pinakagwapo nga customer diri. Alright. Ato ning kuanon, gamay ra man siya og kanang kuan pod. Gamay ra siya hugaw. Kuan ra ni siya, quick clean ra ni siya sa gawas ni. Diha ra. Sugdan na to mga karong turn. Let's go. 1 minute later. So mga karong turn karon humana na gyud limpyo na sad sa sapatos, no. So mao ni ang atong finished product. Tara. Ako rin siya gi-quick clean mga karong turn kay pang basket man ni siya. So ang gawas ra atong gilimpyuhan kay mao may pinaka-importante, mao may mas makita pa, no. Ya, ninindot na sad ang iyang guma diri kay ang iyang kuan kay ganina murag fade to siya tungod sa abog. So karon okay na, ninindot na siya, no. Ya, lapalap pa, limpyuhan na sad nato,
no ana normal ra man gyud na siya nga inaana ng color gawas kung pwede ginato na siya malimpyuhan. So kanang walang kaitan ni kuan diha kay mao gyapon itapak ra gyapon na siya, itamak ra gyapon na siya. So ang laces ato na sang na kuan nahuman na sa to limpyo no ugga. So karon mga karong turn mao ra gyapon ang atong process no daray kani siya mo na to ang sneaker cleaner, sneaker doctor ni gamit ko ani o microfiber nga kuan lapakara or bisag unsa pwede ra. Not necessarily nga microfiber basta importante makatrapo siya. And then sa babaw kay soft nga brush no, anything nga soft pwede na siya nimo magamit para diri sa babaw. Same process ra gyapon no nya ang kuan ang hard brush kani hard ni siya dili gini siya ingon nga hard kayo pero hard na siya enough nga makalimpyo sa diri sa sole diri no hangtod sa diri sa lapalapa pod. So simple ra ang proseso mga karong turn. Nya sunod, if makalimpyo taglain nga material, gyapon tay kuan na ato gyapon na siyang i-record ipakita na ko sa inyo ha. Unsaon paglimpyo na siya. So if wala mo ani, if wala mo solution nga panglimpyo, pwede ka maka-improvise mga karong turn. Pwede ka mag-mix og kuan dishwashing liquid no pwede na siya nga imo na siyang sa ako lang ni ha based on my experience usahay ka na mahutdan ko magkuha kog dishwashing liquid dayon i-mix na ko siya sa kuan sa powder nga sabon pero di kay nako daghanon nya tangan ako down ni para humot-humot siya no kay nindot man sana inig sulob sa imong kanang kuan sa imong client kay humot ang iyang sapatos. May boom siya, ano humot ming daw ni. Di ba? So inana na siya. So kana mag-improvise ka. Kay ang dishwashing liquid man god, for your information, naana siya ay kuan stain removal nga kanang content ba. So kung may mga mancha-mancha diri, murag ka nang sa kuan god sa imong plato, di ba? Daghan kay nag mga kuan diha sibo, mga tangtang gani. Kana no stain removal makakuha na siya og kuan mga mancha ana. And then sunod mag-tutorial ko og kuan how to clean white Vans or white sneakers. Nindot ni siya interesting kani siya. So tan-awa ninyo and please like and subscribe. That's all for today mga karong turn.